siyak ni Arnold Chongson ag dati Bulala Sentro, Bigan City, ag taon ti 43 anyos. Dedi ditakkel ko just talawad nga Pedro Chongson ken Cristina Chongson. Pito kami nga kakabsat. Ti pagsapol nami agdamdamili kami laeng. Dedi tatang ko, dakarson kang baka na panagalalat ti daga jay dabasi nga dagami jay panto ko namin jay. I-deliver natin kiti kailangan kiti tao, babayadan lang to ti 30 pesos ti per karison. Mamindwa kami nga panagalat ti biga kamalam, sumursuro na may di. Hindi pito ti tawang kon, nag-grade 1 na dito yung Bulala Sentro. Tapos, grade 3 na, ibaga kan di dinanan ko nga kaya ko ti agdamili mo, ta sungarod ti trabaho mi. Nagdamili na ti tiles, di kiti babati pa lang ta, so panula ti kabula, ta ubing na pingarod. So, nga nagdamdamili na, ilago mi diti salapi ko na dadayay, 50 centavos. Dabalon ko nga pa nagbasa. Kasya latang nga kasya ti trabaho mi. Nalal daw nga kasya, panagalad ti daga, agi-deliver, agdamili kam ti baldosa, losob, masitera, dagi madamili mi, i-deliver mi jay Cagayan, mangarkila kami ti bagon, da ngamin pesto mi jay Cagayan idi, di Sanchez Mira Cagayan, kanya pari Cagayan. So nga, dagi maati, di madakkelam mi. Ag high school akon, ibaga kan din na makita ti sitwasyon mi na rin kang ti biyag mi. Ibaga kan din nanang ko nga kwa. Ag saldeng na ta ado kami ngagbasa. So nga nagsaldeng na. Dagi makatawag nga pinagsaldeng ko. Nagdamdamili na nagurnong na ti kwarta nga pinagbasa di school na. So nga nakapagbasa na ta school di 1982. Ibaga kan din nanang ko nga basa na manen. Nagbasa na prasira gigan ti tapos ko so nga di bali 1986 na nga nag-grade 1 ti high school. Baga kan di ti tatang nga gumatang ti baka, duwa nga baka ginama ti nagatang na tarigiti ngamin karuba mi umapal na ta do ti baka daydi tinawo nga gana. So nga malipon na elementary gigan na college na nga kwa nga nagpaspastor di baka. Biniga ko nga pa ni Kuya Panto, kunami Panto apo ito, kapabantayan. Napado dagi, napagbaling ko nga 20, nga baka. So dagi na hindi na mangilala ko. So dagi dadto mo, pinag-abroad di kakapsa ko. No kalisong kami no agbagbagyo mapang kami agalat ti kayo kadijay tamurong kawayan ko nato kada nalasin kada tig ti baybay digiti may yananod apamilan tada pagluto mi parbawon ko nga mapan sumagwa kami ditoy alas 4 to ti malam kada pang kami agalat ti garami kadisong kami alas 4 pa ila parbawon digi kami agkarkarga ti garamin ulog kami pa Igual din nakapag-graduate na tayo school, nakita manin, kaputa, ado kami nga kakapsa, ado kami nga agbabasa college, imbaga man kanalang kon, nga, salting na manin, pinagsalting na manin, dahil mga taong mga nga nagdamdamili kon, inorunong ko, so ati pinagbasa manin, nangalan na ti course nga, criminology, di 1987, nag-first year college na tayo UNP, course of criminology. Simre na ti kwa, dahil ko na nga COCC para opisyal. Kasi na po Diyos, naiturpos ko di ko nga na ti 1992, nga nag-graduate college. Di pag-graduate ko ti college ti UNP, nagpa-Manila na, ibaga amang gandi di nagan niya ko nga, papan na mo di Manila ta, padasa mo ti, nukasano ti kabibiyag ti syudad.
Tapan na Manila, awang pulos nagdagusa. Jika duwa nga napan, ada nagdagusan na sunga, suti Simurota. Iko nagwardya kami, security guard di adana di destino na di Cainta Rizal. May isang subdivision. Ti trabaho di para night duty 6 to 6. Ti sahod ko lang di 100 per duty. Kasi la po Diyos na sa mga nga ako na buko mga tawon. Iwan na makita na riga ti kwati syudad nagsubli na wala probinsya. Di 1996 baga kani manang ko dahil nami tadi di abroad kaya ko mati ko mababanggi bala si tao pinag-secure na ti papers ko dito City Hall dama na pinadas ko man nang ipasa na di biodata ga-apply nga traffic aid. Hindi ni ko andalin ako nga traffic aid diyo nga diyan na pan nag-abroad. So ti pinanuno ko may di gana lang to yan tanong kasarila to nga pulis o gayto mga tan ti biyag kong kuna mo. Di 1995 na pa na nag-deliver jay Cagayan tili Damili idagawawid kami naglogan at di El Pascual Liner. Tapos hindi mapangkam gilawag idi agsalsalog kami ti pagudpod na disgrasya dahil naglugan kami ti pagtugawa ko man likod di konduktor tadi ada kuan na likod konduktor da vaccine na jay DJ kani ko nanay di mapana ko madjay tapos di may kapa nga tugawa dapay message nga bakante ay di takang ko nana so nga tinag tugawa di may kapa nga tugaw di na disgrasya kami aging ganay di ko di may kapa nga tugaw na napipi di ko di bus nga naglugan namin so nga nakay amin di sango no nagyan ako madjay likod na nairaman na ko ma so nga sa ti sa kagasatan ko na man ta adi di na may kapa nga tugaw di duwa nga kinabay ko natukol di sa kada siya ta dayjay ay nagyan nga nagtugawan adda reserva ti pili digya so nga nagakastana so nga awan di diyan na ano idi November 196 simula na tibigan na traffic aid casual na idi aging nga natata idi na August 97 na mamu ni baka ko agi susuro digay back ko na dayjay heritage so nga dijay binanbantayan mo ten di pinawalos posanen aging ganat ti 97 to 2000 kami nga adidya mga naglilin na ilo gani baga ko makita na sitwasyon ti biyag ko. May 8, 2000 yung nagkasal kami. Tapos siyempre awan ti kasal kami awan kwartami tila kwartami mga 8,000 idi October 2000 danor nung mga mga 60,000 so dito yung pinagaramid mi ti kalapomi kani baga ko dito tila katakalan natin naramid mi tapos idi awan ni kwartami 60,000 rappel lang awan peti bubong na nagmiyembro kami Jacob Fatima cooperative Fatima so nagloan na ti 40,000 dewasin na ti 12,000 nakaloan na pati 40,000 so nga kabli mi ti bubong na. No na gasto mi man dayjay kapot ako lang lata bimmalay kami oray ko rap awanti ruangan na awanti bintana na rap dito flooring may di daga kasi ni apo Diyos apo idi na bubungan dato yen naglon nati ko konsolon sagad ko aming galong ko ti City Hall tagaya ko tagbalay so nga ingana ta sagsagrabo ta basilon ko ta nakaramid kami basi ti kalapami kumbaga ko. Talo mo ti puto ko nga lalaki ni Mark Axel grade 5 ni Marius Alcedric grade 3 ni Millard Alceos patawan na talo nga lalaki kasto ti kabibiyag ko apo nariga ti biyag ko waging ka ingana idi kaubing ko ingana ta nariga lat ti biyag ko ngem pagyaman na lalaki na apo ta naragsa kami kani baga ko
Puri naliga ti biyag mi nga naragsa kami. Trabaho tatapo may nga traffic enforcer. Ado tinapat badasa ko na po nga kuan ngem siya po ka kwa. Managpasensya na. Dati ko makordon ko ka kwa. Pati duga tanja kaya tiriri naglalo ti rush hour, ti aglalo ti Rizal Street katakota. Bus-businan da kami. Bubugkawan da kami. Pasagitan da kami. Kaputa drakal ti lugar da na po nga paspasensya lang ta. Siyempre ka, trabaho nga road. Di kita maawan ko. Alos lang, tagama. So nga, kasi na po Diyos. Nalam mo ito, gun-gun o di bali. Nagapagkuhan na mo. Halopim po na dira jay. Ko po naliga ti trabaho mi agbagbagyo ginini dadta kami mawatad na kami kumamo di kiti dadda mga violators siyempre kami mag-implementar no di ordinance no nga magpajay sanggunyan so nga di kiti dadda mga paredos beros nga violator mawatan da kami mo di kiti aglalo di kiti ubing nga matiltilimi nga violator nga wala lisensya na kwape di kaya po ta pag namanda ta siyempre no di nga ubing ko mga kwapo dapat na ti adda ko natayangan nga mang-guide kanya da nga da lisensya na so nga kwapo dapat natin nasaraka nga kelner nga kunada po naga illegal parking sir kabel ti ba siyabang ka bawal toy kun kanya na sir ka pagkati mo na kunada ke imbaga mo kanya na sir kanya mababagka dua tangong bagka sir kanya mababagka kana kanya na siya ma jay patang na ngem dai gila kalde basi bagay sir ke may pari ngamin toy kana kanya na ke pagkati mo na kuna lagi kanya ko ke kuna ma sir ke jam mababagka sir ke tulungan nga magbagka kuna ma kaya ko lang idawa mo di no di kiti kakadwa ano silang kakadwa ken no di kiti sumber ti traffic aid ano silang ti kwa ken dai kunting pasensya lang kablawa man ti imo na ti amin ni apo ni ma'am Eva so ti mayor ti syudad nga bigan di Boss Perdi bagaman sir di ni ma'am vice mayor Ma'am Lolo, tigiti konsehalas na, tigiti heads, tigiti hepe mi ni Sir Nick ni Sir Quebral, tigiti Casey, so ti kani Ma'am Floresita ni Setos. Dapat yung nasaraka man dito tiyandaan. Napan nagparking, exit gate.
May pari sir kung kanya na. Api may pari ti aganlod kung ano sir kung ano parking kay sir ta ti ngamin istelyo kay salag parking mo kung aganlod da lang may pari nga rod kung ano. Di ko na pa na yung parking di bangir. Tapos nagsubliyan ko. Kung na kanya. Ito doon na, kaya mo, tayo pagka ka, siya ni Kalnar Kastoy, kung ano, siya ni Kalnar Bagyo, kung ano. Sir, kay dispensary mo, sir, no, kung nga tamo, kag parking kayo, may nalagan lod, loko. Ibagang ka nga, kung ano, dispensary mo, sir, kung nga na. Gaputala, taga-hiblad, tumawag na yung police station, ta, at ang amin radyo, mi, ke ingawin na yima. Kapaya, kung ano, intang magpatanggi stasyon na, sir, ta, antang nga dito bagin na lanta, kung nga na. So, inggan na iti na kami balang dagay, nalawi wala patpatang. So nga, ti trabaho mi apo, di pasensya lang. Na atidug talaga nga atidug ti kordon mo ngam baba kordon mo talaga nga inaldaw nga makiriri. Siya ti biyag ko apo ti biyag ti traffic. Siyak ni Arnold Chongson, Agnaitibola la Centro Bigan City, 43 anyos, may sa traffic 80 Ciudad Tibigan, dito iti biyag ko.